Governor Queen Garcia miklaro karon nga enhanced community quarantine pa ang gipatuman karon og dili lockdown. Maong di angayang magpanik ang mga tao sa ilang pagpamalit. Pinaagi sa phone pants sa makauban karon ang detalye nini pinaagi ni Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, Bobby, mogi ka nagiklaro ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga enhanced community quarantine pa ang gipatuman sa tibok probinsya sa Subo. Hinungdan nga way angay ikabalakaw, way angay nga magpanik bayan nga ang publiko. Ilabi na diha karon nga iyahang naibawan nga taas-taas ang linya sa dagay sa gawas, diha sa mga groceryhan o sa supermarket. O gani iyahang giklaro nga bisan pa man kung modeklara na unya og lockdown, walay mahitabong pagsirado sa mga supermarket ug sa mga grocery. Hinungdan nga mamahimo gihapon nga makapamalit sa mga basic nga panginahanglanon sama sa pagkaon ug tubig ug uban pa ang publiko bisan pa man unya kung mag-lockdown. Samtang alang usab sa mga mumuloy ay ngadto sa kasatag sa kakalungsuran sa probinsya sa Subo, iyaha kining gitugan nga ang mga buses nga air condition kung kaniad ko na siya kamanduan nga gidili ang pagpadagan sa mga air condition kay kinahanglan katong adunay gi fresh air nga makasud gawa sa maong bus karon gitugutan kini exempted kini sa maong pamanduan aron lang gid makapadagan nga ang mga buses nga air condition ug non air condition ngadto sa kasatag sa mga kalungsuran. Apan aduna siya iyahang hangyo nga tugutan lang basta ang mga musakay adunay gisulog nga mask. Samtang iyaw sa gihangyo ang mga bus ug minibus operators nga mo padagan gyud sa ilahang mga tanan nilang mga bus ug minibus hangtod na nga modeklarar siya og lockdown alang sa tibok probinsya sa Subo kini aron pag-cater sa libuan sa mga pasahero nga buot nga mamauli ngadto sa ilahang kalungsuran. Gani ang ato ang curfew nga alas 10 o bisan na gani pod dinhi sa dakbayan sa Subo sa pagkakiginabi nato kang Cebu City Mayor Edgardo Labella iyang gi-exempted po sa curfew ang kanang mga mamuli ay kanang buot nga wara diya sa Cebu City South Bus Terminal exempted sa curfew karon ug hangtod na ugma sa diha sa Cebu South Bus Terminal aron lang gyud makapauli pa ang maong mga magusto mamuli ay dito sa probinsya sa Subo. Samtang hangtod kini masugdan na unya ang maong pag-lockdown. Matud niya nga dili angay mabalaka kay maong provision ang katong karong gabi kung ang gabi alas 2:01 sa tungang gabi ang prohibition alang lang ngadto sa mga flight kining entry nga padung dinhi sa tugpahanan sa Makan. Mo unay giklaro sa gobernador nga ang iyang gipagawas nga EO sa gabi palabot pa lang sa pagban sa entry sa mga flight. Ang mga buot mo gawas dinhi sa Subo mamahimo nga makalarga mamahitam-an makasud usab ug makagawas usab ang mga cargos ug labi na sa unya ang mga batakan kung essential o kining mga basic nga gikinahanglan. Samtang iyaw sa gipahibalo nga sa pagkakaron nagkasabot karon ang mga mayor ug ang mga mayor sa kalungsuran ug sa dakbayan sa Talisay, Mandawi ug uban pa sa pito ka mga dakbayan sa 44 ka kalungsuran dinhi sa probinsya sa Subo. Doon na sa gipaygayon sa meeting alang na gid unya sa ilahang himuon nga united nga pag lockdown. Samtang gipaybaw gyud pud usab ni Cebu City Edgardo Labella ngadto na dinhi sa mga mayor nga mopatuman gyud siya sa iyahang enhanced community quarantine, general community quarantine karong alas 12 sa udto sa Sabado. Ang tentative nga sulti unsa dinhi matud ni Labella ang alang sa probinsya sa Subo sa alas 12 sa tungang gabi sa Domingo, March 29. Hinungdan nga bisan pa man kung gihangyo siya sa mga mayor sama sa Talisay, sa Mandawi City nga unta i-uniform lang ang pagpatuman sa maong enhanced community quarantine dinhi sa Cebu City, lockdown sa probinsya. Nang ginawa sila nga ipatuman unsa nga dungan unsa nga ipatuman apan mas gipasabot usab ni Labella nga mas maayong ipatuman na niya din alas 12 pa lang sa Sabado aron usab makita na sa mga Subuanon ang maong pagpatuman na pa niyang gipasalig ngadto sa mga mayor sa kalungsuran o sa ubang dakbayan sa probinsya sa Subo nga makasud gawas ang gihapon katong mga workers sama sa BPO, ang mga manindahay ug mga utanon ug lakip na usab ang kaning mga construction worker, mga aduna po'y essential nga mga trabaho nga gikan sa kalungsuran or diha sa probinsya sa Subo padung din sa syudad sa Subo. No giklaro usab ni Labella gani nga pamangitog sab nga dungan unya nga pa Pirinon or Serbato ang tanan unya nga mga
private o ganing government na mga vehicle Sabado alas 12 sa udto aron sa pagpaybalo sa publiko nga gipatuman na ang enhanced community quarantine kun mas limitado na ang paggawas-gawas sa publiko. Samtang ganiha usab sa pagkasinabi nato ni R.D. Bernaldez kalakip man usab siya sa nitambong sa Tigom apan una lang siya kuman sa Tigom sa mga mayo iyang giangkon nga niabot na karon sa 16 ka mga presumptive positive case ang sa Central Visayas. Diin 12 niini ang gikan sa Cebu City that usa gikan sa lungsod sa Cordova sa Cebu Province, usa gikan sa Negros Oriental, ang usa mao ang gikan sa Lapu-Lapu City ug ang usa lain gikan sa Mandawi City. Matod ni R.D. Bernaldez nga ang maong dugang walo kagadirihang buntag kini nga third batch gipadala na usab ngadto sa RITM alang na sa dugang pang confirmation. Samtang sa ulahi usab nga report gikan sa DOH Central Visayas, ang severe acute respiratory infection nga mga patients anaa sa 86 admitted kini ang naka-home quarantine tulo. Ang influenza-like illness anaa sa ang admitted adunay 34, ang home quarantine adunay 88 symptoms on 805 sa mga patients. Samtang ang PUM nato tanan dinhi sa Central Visayas ay naa sa 16,310. Bob? Salamat sa Fim Dumabok sa imong report.